programang ito ay walang kwenta. Manood at mag-enjoy. Ita mo ng pinabuhing ninyo ay. Kanunay ta andiron sa asawa. Asa naman to sila, ha? Bruno! Mars! Dali na, God! Naara man din mo, anay. Sige, ulagan mo kayo, ha? Kuya, nag-email kuya. Oh, palitin sa kong scooter pa na to. Oh, tira, oh! Magdali mo, kay gutom ko. Wow. Sige ya, sige ya. Kasi to gisugo ni kuya? Ikaw lang. Ato na ba? Ayun na, kilayo na. Oh, sige, sige, sige. Hawa, oy. Nay, kwarta pre. Wala lagi pre. Ikaw pre. Wala man, pre! Ikaw pre. Nay mo ha? Wala man pre. Mao ba? Sige sige. Kung nagali mo lubay ani karon, atong tikhan atong kolektahan. O sige, pre. Labong kay gihala po ko niya. Dugay po kuha kabira. Ano ka? Nga mga tambay, isog to, mga tigas baryo. Asa good? Pero oh, Adi lagi na. Basta agaabot na unahan. Maganda dito ha. sige ya. Uy pre, ay doon ka tao. Asa good? Dara oh. Gini. Nani kita makultahan ni. Uy, asa mo, asa mo, asa mo? Asa dare, asa dare. Asa mo? Taga-asa di mo toy. Nganong naganon no? Narong gipalit boss, isugo mi kuya, sweater. Ano may kwarta be? Di boss, isugo ra mi boss. Di, ano lagi? Din yatak. Lutaom na boron. Di lagi boss, di gusto ra may amo kuya boss. Run. Uy, asa mo? Oh, ano sa mo? Tanggukod dito. Tambay niya. Sige, ako tutunta. Ako matong nilalawas nila. Uy, kwarta na to. Hindi padagan pa man. Ano sila? Oh, mo na. ya. Tata, dun. So, siya nga. Inyo magipadagan kwarta na to. Nga ba si maabta na to atong unahan, atong mukdon. Ta, ta, ta. Ta, tara, tara. Dali, sige. Uy, si Butoy! Uy, si Tukoy! Ay! Beshi, kumusta na? Ay, Beshi, kumusta po sa... Oh, no! Ay, mga undoy, sorry kayo mga ganiha. Uy, giningan ako nimo. Giniagawa mo. Tara ta. Baka sa lulid ka ron. 君の